Okay mga ka-SP, mayong adlaw kaniyong tanan no. Paday na sabta sa pagpadayag sa kamaturan no. Ang karong adlaw day mga ka-SP no adlang Domingo ug ang nang buntag natay Bible sharing gihimo kay matag Domingo man ta na Bible sharing lugod tag alas 8 o alas 9 tudto sa alas 12. Ug na nato ni siya makita sa Facebook mga ka-SP ug dinhi sa YouTube. Mao lang niya akong gina-upload kining mga tagas nga mga video kay lisod kita sa Facebook kay kasagaran mag-upload ta maputol-putol. Ug mo ni nga ako na siyang ginapanggamutan nga ma-upload na sa dinhi sa YouTube. Sa tanan nga subscriber ug sa mga non-subscriber, kung mahimo nyo i-share ninyo ni sa wala pa naka-share no. O pagka-subscribe na pod para updated ta kanunay sa atong mga activities dinhi sa chapel nagbisan asen ug bisan din kita madto kay kinitanan gibuhat kinamo ni para mapalano gid ang trumpeta no sa bahin sa kamaturan ug siyang kunuli mismo ang nagpadayag ani kay siya man ang gamit sa balang espiritu sa kamaturan. Siya may nagpadayag sa mga tinago ni Kristo bahin sa balaang kasulatan. Ug ato na siyang madungog sa uploaded videos 292 na ta nga ka video no diri sa YouTube. Ug mas maayo nga ato siyang paminawon kay dahang kitag matun-an ug ma-learn diri. Ug ito na pud ang maisip-isip sa ato ang kagalingon kay dahang kay nanggawali karon sa kalibutan. Apan maurag gihapon ang kahimtang sa kalibutan ni samot no kadautan. Manang atap nga taon ang tao nga nagasulti gyud sa tinuod. O taning mabalaan mga ka-SP kung masabay-bay kita og paminaw sa mga pulo nga gisulti ng kunuli. So, ako sa ipakita sa inyo mga ka-SP akong kauban. Man atong garden mga ka-SP. Mga garden ni sa kuan sa tanan nga nagatuo kay ang kunuli sa iyang mga tinunan. Amo na siyang gitabangan og tanom mga ka-SP. Kulang pa ganin dangan panig kulang wala pa ni nahuman og kuan tanom. Kan pa ni siya dira o kanang limpyo na diya mga balatong na diya arugbati arugbati. Napoy mais dito ito banda mais tubo napay balanghoy kamuti gunahanan lagi mga ka-SP dahan pa kayo kulang na akong kauban dito mga ka-SP. Ato po na siyang kauban nga vlogger mga ka-SP. Huwag diyan na ito na siya makikita sa Facebook, nasa Facebook profile. Basta na sa ka-content creator si Arlene Palgisana nanggunan nakablo kana siya. Siya paki-follow siya mga ka-SP. Nahana siya sa Facebook. O ang iyang gina-upload mga mensahe gyapon ng kunuli matag gabi kay sa matag gabi dira na siya gatulugan priminti sa chapel. Siya na ang naga permigyud nga nagapaniid kang kunuli kun og napod may mga kauban pod ug basta pod ko dito nagapaniid pod pero iligid ko nga kada gabi gud pero siya kada gabi gud na siya agyang panidaan sa kunuli kung usay ang kinaya man nga masakpan gyud nato atong magtutudlo kung usay ang kinaya sa dihang adlaw gabi ato siyang panidaan para masuta gyud nato kung tinuod gyud siya nga nagawali kung nagasulti sa kamaturan. Mala siyang ihan ng nasultitan ang mga tinago ng kunuli o kinsa siyang kunuli o kinsa pod si Kristo. Dira na to may balaan mga ka-SP ang mga mensahe matagabi sa ginapost ni Arlene. O nandiya. Napon na siya ginapost nga ihang sarili nga kanang pampalig-on gyapon sa tuwa sa ato ang pagtuo diha kang Kristo. Paminawa lang ninyo sa mga ka-SP. Follow niyo Arlene Palgisana. Okay, salamat. Nga siya rin yung tao ng guna kaya wala pa ito kabalo ang mga
among mga kauban kay adong Domingo mangud karon mga ka-SP. Kung kisa ra magud ang mag-offer siyang kagalingon nga mosalmot tabang din sa trabahoon diri sa atong balay palahulayan, amo ra pud to. Dili man mi mamugos mga ka-SP. Kung kisa tong hugot nga nagatuo o kumbaga kita manggod ang mangulo sa atong kagalingon, nga na po si Kristo di po siya mamugos. Ang importante nga gisultian ta niya sa kamatuoran para paabot sa panahon sa katapusan, wala tay mabasol kaniya no. Man kita pod kay nakadungog ta sa gisulti ng kunuli sa ihang wali, paabot sa panahon nga mga mawala ta din sa kalibutan, dili na ta makabasol kaniya. Okay, ako pang ipakita akong uban nga kauban mga ka-SP. Ana manok ko. Antag mangguna po ng manok. Usahay, nuktok rapod. Nuktok ang tanong. Okay mga kauban rin. Nah, diba dia? Yung kita, ngit. Ang kunuli mga ka-SP natulog. Pahulay siya. Okay, ibilin sa tamo dire mga ka-SP no, kay tabang-tabang punta kadali. Okay, bilin sa tamo dire mga ka-SP kay tabangan sa natin natong kauban dire. Masih kasukaan taan ni, dili bitaw. Di man tayo sila masuko kay mga kabalo naman sila sa kamaturan. Dili na pwede maglagot-lagot diri mga ka-SP. Dili pwede mamuy-buy. Kinahanglan offer lang itas ng kagalingon. Tabang lang gid nga wala kinahanglan nagbayad. Hatag nga madagayaon, tabang nga walay bagulbol. Ingala si Kristo mga ka-SP. Offer kasi mong kagalingon para wala tayong mahayay, wala tanan. Ano kung uli bagaro ka mata. Walay. Okay. Suyo parang tubig ba? Kaya mata. Bakit po siya? May kita niyo ang sandal. Langan yun ba? Wala kamilya. Tara dayo.
Ha? Kapag isa to. Atin niya. Napay dito lang sa payag. Diyan sa payag dyan. Hindi ba po gani? Kuha mo nino, ilak din no? Ilak din. Lambot. Oo. Oo. Ulay bakal. Do? Kasi din bakal. Gagana nga ito lang ito ulit ito ano. Mo lang sa ilalim ng bakal na. May pasong bakal. Ang kayo tayo alam ba? Ito. Ito tayo ba? Bro, lali ko. Yung po. Pang sensor na. Pwede yung tumuday? Simula. Ali ko. Gulay dito, gulay man si. Ang tinin mo ito niya na ito kung matubig. Okay, daan. Kuha pa na ninyong kahoy diyo. Di ay labay na naman. Kuha pa na niyo sa tubo di. Iyahay mo diya. Bagay ko may gagmay yung bumong tao.
Tara na to, di man ba tayo? Tama to. Ako, di pa na tayo. Okay. Pwede na. Ito, dalawang linya. Kadai na. Kamay mo na ulit sa kulinga. Ay. Tingnan ni Pusad, na may tinutulog. Tingnan ni Pusad. Tunggu men. Bukan kailangan na magamit yung sisi. Okay naman daw. Tingnan naman daw. May kami. Iplit niya. Yan na ano. Yan daw. Ay, may zero pa. Wala nakita eh. Wala.
Ibarat dengan mo. Ibarat tadi. Putas mata. Parang mata sa mata ko madali din niyo. Mata ke? Putas mata. Bukan din sa ulo na lang. Putas sa mata. Kaya ito magdadali ni sa ibarat din mo. Ibarat ka talaga din. Magdadali. Sige, saya tahu nama video ya. Nanti tinggal lagi. Ada box rek. Sige, wala na ba? One,
Mata sa mata. Ay, masana. Kabuta. Butang nila kay barang ibaran na po nito ya. Barang ibaran, ngipon sa ngipon mo po ni. Ala. Maludi. Sige, mantap-mantap ka dito. Amula na. Yawa o niya. Namay malibang na ihi man. Kitse. Kitse kaya. Malibang. Ini boleh jauh ni, diba? Berapa ba madura to lang? Ang tapakong rin. Nanay balaod si Dadan dia. Nanay balaod si Dadan ba? Nanay pa implement yung balaod. Tag-10 kuno ang tae niya, tag-5 ang ihi. Niya paggawa sa Diyos na libang, yung 15 mo 15. Ano yung balaod? Nagigla din ako. Ya, iba ng balaod Dan, saya pirmahan mo na ha. Ya, ikaw paningin. Ini bisa belum malibang ni kay. Mao. Sige mo na. Tanggalon ng daot. Anak na kayo. Ikaw pa rin. Tulog ka. Mata sa mata. Tulog ka. Ipon.
Labi pa ba? Al, sobra na, no? Tapos din. Mana siya ko na guys. Mana ko na. Isa rin daw sa dito nagtikaw-tikaw. Nagay lagi wa gila ay.